Ang bayani ng mapay Ang Lapu usa ka malaman Yatawo sa kasaysayan dyan sa Pilipinas Isaulog isip unang Pilipino nga misugol sa kolonisasyon Sa Espanya nangilhan isip pagmamando sa isla Sa matan sa Pilipinas ang iyang kapili Hangtod sa hangtod na ikot sa guban Sa magtanang yatong Abril 23 Kini nakasaysayan ng komprontasyon na timaan sa unang natala nga pagsukol Batok sa imperialismong kasagpan sa Southeast Asia Sa diyang si Ferdinand Magellan ang Portugis nga eksplorador na nanguna sa usa ka ekspedisyon sa Espanya Niabot sa Pilipinas niya tong simpitoy sa duwan iyang gitinguha pagpalapad sa impluensya sa Espanya o Kristyanismo Si Magellan nakig-alyansa kang radya humabon sa suko nga nakumbinser kanya og sayang katawhan sa pagkabig sa Kristyanismo Apan si Lapu-Lapu ang hepe sa matan nagpumili sa pagpasakop sa langyaw nga dominasyon o relihiyon Si Magellan nga masalikon sa ilapaw nga hinagiban Nangulo sa usa ka puwersa sa mga sundalong kat sila ug mga Cebuano nga maggugubat sa pagsulong sa Magdan Bisan pa nga armado sila ug mga lumad na hinagiban Sama sa kampilan, taas na espada, bangkaw o pana Determinadong gipildi ni Lapu-Lapu ug sa iyang mga manggugubat Ang pwersa ni Magellan, napatay si Magellan sa gubat Nga naghimo sa Lapu-Lapu nga simbolo sa pagsukol ug kaisog Ilocano Mixed Club Ila si Lapu-Lapu, isip na sugno bayani sa Pilipinas Ang mga monumento ug mga memorya sa iyang katungdanan Nagbarok sa tibuok na sodlakip na ang iconic Lapu-Lapu swing sa Magdan ang usa kahabog nga estatwa Naghatong sa iyang kataugan Dinungdongan usa pa maong kalihokan atol Sa tinuring nga katugad sa Mactan Festival Usa ka mapulukon nga reenactment Sa gubat Kultural nga kamahinungdanon Ang istorya ni Lapu-Lapu nagsimbolo sa pagsubak sa mga Pilipino Batok sa kanyaw nga pagpangitik sa tangang mga detalye Sa kasaysayan bahin sa iyang kinabuhi Gamay ragi isip siya nga Usa ka daboy sa takong agarbo o patriotismo Afrikana sa moderna Filipino ni Pipi Lapu-Lapu umbisan ang Lapu-Lapu Siti sa suko nadala sa iyang ngalan Sa mitolohiya sa Pilipinas Si Lapu-Lapu kanunay na makita nga usa ka tiligan Nga labi na nagpauswag sa iyang kakanindog Nga kahimtak ang upang mga istorya nagsudyot Na siya nabuhi sa usa ka tigulang nga edad Samtang ang uban na tingon na siya nawala sa kabukiran Nahimong immortal ang malong tarong kabilin Sa Lapu-Lapu nagdasig sa katauhang Pilipino Sa paghatag o bilis sa kagawasan Kaisog o kultural na pagkatawo Ilocano Mixed Club